Samtang gihima kakaron sa Davao del Norte Police Provincial Office ang viral nga social media post sa usa ka content creator nga naghisgot sa giingong pangayaw season sa mga lugar dool sa Talaingod, Kapalong, ingon man sa Bukidnon. Ugang pa sa kapulisan nga wala kini kamatuuran supay sa ilang investigasyon o verifikasyon sa mga police station sa maong lugar. Matod pa ni Police Colonel Glenn Cristines, Provincial Director sa Davao del Norte Police Provincial Office, nga walay nadawat nga report or ebidensya nga napakita nga dunay nahitabong pangayaw or armadong panagbangi sulod sa area of responsibility sa probinsya. Gani padayon nga ginabantayan sa kapulisan ang kahimtang aron nga masiguro nga may nawon og luwas ang komunidad. Samtang giawhag usab sa Davao del Norte Police ang publiko nga undangon og likayan ang pagpakatag og dili beripikadong impormasyon diha sa social media, ingon man magbaton og pamatasan sa responsableng paggamit sa online platforms. Sa ingon nga malikayan ang kahadlok ug kabalaka sa mga residente diha usab sa komunidad.